Kanongs. Panangitan. Panangitan mga kanongs. Kuha na mga gabi mga kanongs. Luto may karon og ahas sa dagat. Pananitan. Ginluan ni makmak. Oni yo. Duha ka buok mga kanongs. Ang isa o gamay-gamay ang isa. Ginluan pa. Ano na to og luya mga kanongs, luya, bombay, ahos ug sili. Dunod na to ato ang kuan mga kanongs. Panangitan. Ano? Panangitan. Panangitan. Ha? Panangitan. Ito nga to o paminta mga kanong gamay diba? Ya, di mawala ang magic mga kanong palasa, palami sa sarap. Ito nga itong suka gamay mga kanong. Uy, gamay mo gamay tugtog gamay mga buhagig daghan-daghan mga kanong. Kuan lagi ang bago isugnod tuyo dayson tuyo ay makanong nikos nikos mak banday yung mga kanong log ba dako pagkaha. Butang ada atong kata mga kanong. Dako ang pinabalak. Wow. Makanongs. Yan makanongs. Kauna pod. Kain tayo. Ito yung kuan makanongs. Ning pananglitan, ha? Pananglitan. Kining ahas sa bukid, ahas sa kuan, ahas sa dagat. Pananglitan. Pananglitan. Yan taba. Sarap mga kanongs. Gudtod pala. Ang unod niya murag lang po guam. Isda. Halang. Manghang. Umok na. Hindi na kayo. Bandok niya nung. Taba nga nung. Lami kay halang-halang ba? Hang. Sobrang sarap. Sobrang happy. Yummy. Hang. Lambot.